Usa ka retired police sa Samdan samtang usa ka delivery driver napagan usab sa pagpamusin nga itabo mga alas 3 karon lang yung hapon sa sitio na Sipit, Barangay Talamban, Dakbayan, Sugbo. Sa paghinabi sa telepono giilan ni Police Major Jonathan Taneo ang hipi sa Talamban Police Station na ang Samdan nga si retired policeman Bernie Hongko kanhi sakop sa Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG7. Sa pasiunang kasayuran, kitug-an ni Taneo sa GMA RTV Balitang Bisdak nga sakay si Hongko sa iyang service vehicle diyang gipusil sa duha ka mga suspitsado nga nagmotorsiklo. Natusak-tusak sa mga bala ang sakyanan sa mga retired police samtang naangol usab ang driver sa food delivery nga wa pa mailhi sa kapulisan sa paghanay ning atong balita. Ang mga biktima daling gida sa tambalanan ug padayon pangipahigaw ng hot pursuit operation ang kapulisan batok sa mga suspitsado.